mayong aga. Ma-deliver ko sa itong abono nga di-order mo. Abono sa saging. Ay, dapat. Saging. Order ka abono. Wala pa siya na bayaran ba? Diri daw ka anong bayad? Pa-deliver naman abi sa amon. Ikaw ni Sir si Antonio Tony Cameron. Ikaw ni? At itama gid ikaw. Proper Taguranaw. Diri daw dapit sa barangay hall ang balay. May isa pud kami abi ma'am nga gipamangkutan. Dito daw sa kulog. Pero iba man ang pangalan sa to Cameron gyapon pero iba. Pero ari kay si Kwan man Sir Tony man daw. Pagtipas niya alin siya gipatod naman sa amon abi. 39 ni siya. Kuwaon diri bayad. Ano nga abono na? Abono saging. Kantaw tabi. Bakit patod mo abi sa amon? Tanaw naman sa imo. May pambayad ka da? Huwag mo. Nabayag gusto niya huwag magbalo. Wala. Ikaw mo siguro sino nagtawag, sir? Diri lang, sir, oh. Ari dis likod. Oh, cash on delivery pagid. Abono saging daw. 39. Tara, sir, oh. Biraha lang pataas. Surprise! Okay po, ano git? Happy birthday! Dito, sir. Ipanggata sa atong Di kong abono, mabayad ka man? Oo, sumutang tayo. Birthday mo ka ron, sir? Sige. Happy birthday! Kabalo ka, sir, nga may mag-abot? Huwag git. Why? Di daw lumaw, matataw. Dari lang, sir. Sige. Ang magpa-surprise, may arap mensahe para sa imo. Ambal niya. Hello, Papang. Happy birthday. Salamat sa tanan pa nga pagpaningkamot para sa amon nga imo pamilya. Perti gid kami kaswerte nga ikaw amon nga papang kag tungod wala gid nimo kami gipabay-an. Bisan ano kalisod ang pangabuhi naton sa una hangtod karon. Salamat gid sa tanan nga sakripisyo pang. Happy birthday, more birthdays to come. Tagaan ka ng permis ang Ginoo sang maayo nga lawas. Labi na sa imo obra. Papang palangga ka ginamon. I love you. Namingaw na gid ako sa inyo tanan. Again, happy birthday. Surprise from Cameron, all the way from Riyadh, Saudi Arabia. Ang imo bata, sir. Maapil man ta kay sir ka emote Imo bata sa Saudi. Oy. Wala gid siya nalipat sa imo adlaw na tawahan no, palangga ka gid kay hambal niya oh. Happy birthday Papang. You are the best father. Wow. Talagsa lang sir no ang bata nga maghambal nga the best ka gid nga tatay. Okay, sige. Sir, mga kami sang mensahe mo para sa imo bata. Em, salamat gid. Yatag mo sa ako ng sorpresa. Kinto gid. Gasa gid na sang Ginoo sa aton. Why si babaw? Di nato maapas ang panahon mo ning pinagad ko. Thank you gid. Salamat gid. Labi na gid kay Lord. Okay, amen. Si Ma'am Anay, ano imo wish sa imong bana, Ma'am? Salamat ako nga nakaabot si Tony sa amon nga edad kag maayong bana. Wow. Sa amon nga pang nga buhi karon okay kayo. Kasi ako mga bata. Ayun, salamat sa surprise mo sa kay papa mo. Salamat. Di wala kay si Sir da kay birthday bay. Oy. Daw makita gid nato no nga daw maayo gid kamo nga magpamilya ba. Sige makanta tanay happy birthday.
Ilan na ka, sir? 45. Ay, 55. 55. So, 54 lang ba? Happy birthday to you. Okay, birthday wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Di, wala ka man nakulbaan sa abono? Kulbaan yung mamaya. Ano? Kulbaan. Okay. Sige. Sir, kami gali, sir, ang Sweet Joy will of surprise sa Kidapawan. Halin pagit kami sa Kidapawan, no? Pero naabot kami dire para makita ka namon karon sa imo adlaw na tawhan. Kinahappy ka subong wala? Happy gift. Happy guest. Wow, sobra-sobra. Kaya okay na nga siya. Dibahan. Ayaw mo kita. So, sunod na ba? Isa sa pulan mo yung baba. Oo. Pero magana mo feeling. Ito. Hindi tayo magkating. Hindi na kayo magkating. Kung may kapupal sa magkating. Pulan na ba? Pagkain tayo pinangoy pinagkanti. Nagpunta ako bigyan sa pizza. Wow. Happy birthday, sir. God bless always. Palakpakan natin. Happy birthday. Sa inyong sacrifice para mabuhi ko.